Asam di ko nimo dalon lab. Asam na dapat imo hang ingong Diri ngayuta. diri man to kun gikuan gud og dagan ki mga bagal. Ingon man siya dagan kun mga bagal nga lugar na naka ko na sa highway kun dapit ko tapling ko sa dalan. Sumao ko na. Ano man siya gud? Sana all. Sama ni, oy. Umao man gud lugar ha gud. Oh. Oh, dapit sa dalan. Unya dagag bagal. Mao man kinsa sa tagiya. Oh, murag maogor to siya padulong diri. So asa man ang yuta yung ipasabot nga ibaligya? Kini yuta kini. Ano ko niya, boss? Sa Facebook na ko kontak. Boss, kaya mapalit ko yuta, boss. Kaning yuta na mag-post, boss. Sabi ni boss, baligyan ni mo, boss. Barator ni boss. Ano siya? Barator na, boss. Dapin sa dalan niya. Dagag mga bagal. Mao ni lugar ha? So may, sa kada kang yuta, ka na yung gipalit nga bagal? Sama, may mito ko diha. Paghimo nga kampo? Baka magnegosyo kog lugod. So manungkol halin na kaya lugod kaya dagag agit. Sa kada kang negosyo, lugod imo yung negosyo? Wala kaya ela sige pagkuan kung kaya gusto mo kasa, di ba? Plano mo. Tanaw mo? Tanaw ba rago nimo? Oh? Unsa nimo? Asa man nimo ibutang imong balay? Balay man ka imo ibutang diri negosyo. Nya tanaw ba rago niyo? Bagal. Oh, usa ba ka? Inani nga yuta, baligya dapat mo palit ka. Magkampo ka. Wala nagbalay ani tanawan ra kung bagal. Wala barato ra kayo. Barato ra kayo ang baligya niya sa Facebook kung i-post ko dapin sa dalan. Kuya asa man ang tagian ni ron? Kay istoryon. Sa mapa. So mao jud sure jud ka. Base na pug na scam ka. Base na scam na mo ka. Dali scam ani day. Uy, kanang scam ron. Bisag unsa klase. Uy, ingon siya mao kuno niyo ta. Pila may presyo? Dapin sa dalan. Kanay tower. Unya kwan kanang mga bagal. Barato naman kayo yuta. Kaning yuta din ha, di kusog ni signal. Kusog ang signal diri kaya daw ang tower. Kusog siya 5G ni diri. 5G. Oh, dali kay maabot ta chismis kay bukid man nila pita. Kasi Patulong. kasi maparihan to maparihan to silingan na to ba nga katong ganagas ang agtang ba? Ay boss. Mo ni tagi. May ngapo. Nana, man siya tag-iya. Ano tag-iya sa Facebook tanaw ko. Dili man siya mo yung siya. Sakataw siya ngayon tag-iya. Kun ko ron. Ay, kay tagi sir. Hapon sir. Ako yung mic. Hapon sir. Imo na dire boss kining kwan dire boss. Oh, mo ano dire? Mo ni mo baligya nga yuta sir. Oh, mo ni sa ma'am. Mo ni gipo sa Facebook. Oh. Ah, mo sa Ikaw Facebook. tagiya sir. Oh, ako tagihan ni ma'am. Bali barato na baligyan mo di ba? Oh, barato rin siya sir. Pilibligan mo di. 20 ra. 20. Kari tanan sir. Oh, 20. 20 unsa man 20 unsa man titulado na siya sa malaka. Lintay to na. Lintay to na sa imong kwan. Oh, basta ta 20 ra gid yung kuan sir. Yung taa dire. Anong barato man ipagkabaligya sir? Anong barato mo kayo? O gani, basi maparihan na po atong tabuha ba? Musik scam ni, kuyawa ning mahitabo ato pari atong kuan, naging gina-scam sa kuan. O gani. Anya sir. Tag 20 boss laro na ako nung kapos kigalibog ko. Unsa jud ni siya itabuan nganong tag 20 man. Kaya mo plano gud sir, amo mo gunit tukurag balay sir niya. Tukuran mo balay kaya naman buhat ko negosyo. Magbuhat ko kanang kuan mga tambal baligyan ako, mga haplas, mga tanan, mga klase, mga hirbar, mga haplas baligyan ako. Alam mo boss, nganong tag 20 ni siya. Oo. Ayuta raman. Yuta sa yuta. Sulod rin yung yuta dire. Dili yuta baligya. Tanawa ra. Ay, na yuta. Bagal ba isulod niyo sa sako? Kung tag 20 ra. Buso, yuta ra di ay. Isulan sa sako. Tag 20 ra. So sina ko ni ang yuta dire. Tanawa ra scam ka. Kasi kay klaro mo, post ay ingon pa katulat for sale. Na para barato ra. Kasi klaro ay. Yuta. Bagal na pasulod na sa kuan. Oh, tanawa ra. Iyong ka yuta barato ra gipo sa Facebook. Kasi kay klaro ay malakaw. Imo gipasabot. Di ay kani anak ni sulod ana isod ana. 20 oh, kamo ni bahala. 20 sako. Kamo ni bahala ni magsulod sa sako ana tag 20. Abi ikaw sa isun sa sako ron. Ayaw na boss. Isuot sa sako. Kani Ayaw, kini mo isulod. Sako lang.